Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan mihangyo sa Mactan Cebu International Airport Authority kon MCIAA nga ibalik pagmuntar ang help desk sa Lapu-Lapu City sulod sa Terminal 1 sa Mactan Cebu International Airport. Siluan meron din sa report. Nasagmuyo si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan sa memorandum gikan sa Mactan Cebu International Airport Authority nga nagpatangtang sa mga help desk sa mga LGU sulod sa Terminal 1 sa Mactan Cebu International Airport nga wala man lang gani sila konsultaha. Matod sa mayor, makatabang kaayo ang help desk kay mao kini ang mo double check sa mga dokumento sa mga pasahero kung kini dili ba mga mini. Enero ning tuiga, duha ka mga Chinese nationals ug unom ka mga Pinoy ang nasikop sa mga pulis human gamit og mini nga letter of acceptance og travel authority. Nag-uol jud ko nga gi-remove kay unsaon nato pagmonitor sa mga manulod diri sa tua. Hingusgan gani nato nga paghangyo sa MCAA board nga ibalik in town ang help desk. Nagduda ang mayor nga posibleng napagan lang ang dakbayan sa Lapu-Lapu sa wa pagsinabtanay sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ug sa lalawigan sa Sugbo. Matod ni Governor Gwen Garcia nga bisan ang mga turista nga gustong mobisita sa mga dapit sa lalawigan sa Sugbo, gipangitaan og letter of acceptance sa Cebu City bisan kun wa kini himuang rekisito sa lalawigan. Sa executive order ni Chan, lakip sa mga rekisito ang letter of acceptance gikan sa dakbayan, negative result sa RT-PCR test, round-trip ticket sa eroplano o confirm booking sa hotel o resort alang sa mga turista nga mobisita sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ug doon naman gani panagbangi ang probinsya o ang Sugbo kay dito man ay nagsugod ang ilang pag-away, dili lang ta i-appeal ang way labot which is ang Lapu-Lapu. Sa pamahayag ni MCIAA Public Affairs Head Mary Ann Dimabayaw sa RTV Balitang Bisdak, iyang gipahibaw nga nagkaistorya na si Attorney Glenn Napoli, OIC sa MCIA, ug si Mayor Chan. Sa presscon, gipahibaw sa mayor nga gipasaligan siya ni Napoli nga ipaabot sa Board of Directors sa MCIAA ang hangyo sa mayor. Wala malakip ang dakbayan sa MCIAA Board, bisan kun ang airport na himutang sa Lapu-Lapu City. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.